Alright mga bay, kung mahilig mog seafood pero di ganahan maguba inyong budget, hala ka, naisikretong lugar diri sa Liloan nga dapat ninyong adtuon, ang seafood market by the beach sa BonBon. Grabe, fresh kaayo, ilang baligya, murag gikan ra gyud sa dagat. Naatay si urchins, clams, shells ug uban pang dagat-dagat nga kalipay. Unya, barato ra kaayo. Pwede pag yun nimo ipaluto didto mismo kay naa sila'y mga tindahan nga mo serve nimo fresh and hot. Imagine, nagsaw-saw kag kinilaw nga swaki, nagtanaw sa beach. Nya ang imong problema lang kay unsaon pagkuha sa sudan gamit ang shell kay wala kay kutsara. So, mga bay, kung ganahan mo seafood trip nga sulit ug lami, ari na ta sa BonBon, Liloan. Kita-kits ta diri. Pero ayaw kalimti, watch the full video below para sa full experience.